Kumusta mga kabisdak, bagong video na usab na ato ang pagalantawon karon. Kahibalo ko nga nakaila na jud mo ani nga motorcycle brand karon, na diin dili pa lang kaayo ni dugay pud, nga nakasulod, dinhi sa atong nasud. Ato ang tukyon karon, kung diin nagagikan ang kaning Kiway motorcycle og kinsa ang nanag-iya niini. Pero bago una ta magsugod mga kabisdak, mamalihog una ko ninyo sa pagpindot sa subscribe button o bell icon, aron mapahibalo tika kung naakoy bagong video nga i-upload, ug ayaw pud kalimti ang pag-follow sa atong Facebook page. Salamat! Ang Kiway motorcycle, kinigi pa nag-iya, sa usa ka Chinese company nga mao ang Tianjiang Motorcycle Group, o mas naila sa pangalan nga, QJ Motor. Ang maong kumpanya na establisar kaniadto pang tuig 1985, og ang ilang headquarters na nahimutang sa Winling, Zhejiang Province. Nga diin giilapud kini sila nga one of the largest two-wheeled manufacturer sa China. Ang ilang mga produkto gipang apod-apod kini sa tibok, kalibotan, ug kanigidala karon sa ilang chairman, na mao si Zi Haoxu. Abi ninyo mga kabisdak, ang kaning Kinjiang Motorcycle Group, gipalit ang stake share niini, sa usa ka dakong car manufacturer sa China, ug gipanag-iya na kini karon, sa Geely Company, kaniadto pang tuig 2016. So good pa atong 1999, ilan ang gi-market ag gi-export ang ilang motorcycle product, ug mauna na karon ang Kiway brand. Ug ang maong kumpanya, ilang gi-acquired ang usa ka Italian motorcycle brand nga mao ang Benelli, kaniadto pang tuig 2005. Tuig 2023, nakig-business partner pud nila ang usa ka Italian motorcycle brand, nga mao ang MV Agusta, ug sila na usab ang usa sa mga distributor niini sa tibok China sa maong nahisgotang brand hangtod karon. Dinhi sa ato ang nasud, ang exclusive distributor niining Kiway brand, ang kumpanyang Mitsubishi Motors Philippines. Kamo mga kabisdak nga nakagamit karon sa Kiway motorcycle, unsa man ang inyong mga na-experience sa maong brand? I-share pud na sa atong comment section. Daghan kaayong salamat mga kabisdak, sa inyong paglantaw ni ining video na to karon, sa sunod na pud ha, at ang iunya ang bag-o na pud na kong i-upload ani atong channel, na, gimug na, para natong mga bisdak. Salamat!